Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Eva, ginaingon, dili tugbangan og pagpakasa ang sa ginikanan, kaysa kadugayan, kamore gihapon ang masakitan. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Di naman sa kang bayan nakatog, ha, Wilson? Ay, din ba? Sa akong babae? Ah! Ay, anibal ka. Nanalig sa banak ko, ha? Ikaw rin ka mo? Uang kang bayana ka? Kini ay. Sige pa! Ha? Dapat igusap si Mama Rose. Kay dili ko magduha-duha sa paglabay ni mo ining dakong bato. Ma? Mula ka una ko. Oh, Lolo Bintong. asa ka man, Eva, nga nagdamang kag bahag. Biyasa ko ining bayan. Nga sa mas impyerno, Mama Rose. Ay. Iba, ayaw nagbuhat ha. Kabatan ang pangimumulayas-layas ka na. Lo, aturo ko sa kong best friend. Magpalabay lang ko sa kalagot sa kong amahan nga perkaba. Dili angay nga pasanayon ining kalibutan na. Eva, anak. Ayaw ka pala ka, ma. Mabalik ko din, he. Magpalabay ra ko sa kahiubos. Ay, iba, apo. Nakita mo na ang resulta sa sige ninyong away ni Wilson Rose, ha? Tuwa, bibiya ang imong anak babae kay wa niya kagwanta nga kanunay makakita ninyo nga mag-away. Eva, sorry ha. Ay, dili ko makapapuyo ni mo din sa boarding house kay gidili man sa among landlord. Pangbuhis man kuning among boarding house. Pwede lang mo receive mig bisita pero dili pwede nga mustay yun din eh. Ani matog. Okay ra. Why problema, Troy? Sige. Asa mo ka pa ingon? Bisag asa. Itry na ko panangid ang among landlord ha. Kung okay ba nga, bisag usak gabi mustay ka din eh. Sige, Troy. Unsa? Milayas, di ba? Oh, kay wa ka agwanta sigang tug away. Sa man ni mo? Akong sa? Ha? Wala lang kay kwenta, Wilson. Sige! Pagkaaway niyo mo, Mama Rose, Papa Wilson. Kaya ako sa imo layas ini. Oh, Paita sa akong kinabuhi, eh. Sige naman kag pangupaw, Eva. Katog na. Di ba ko katukon, Troy? Magani kay mi okay ang among landlord nga ani ka matuog, Eva. Salamat, ha. Giunungan ko ni mo. Ev, balik sa inyo. Dili maayo nga maglayas-layas ka sa inyo. Gisabaan ako sa amo. Gisamukan ako sa siging away nilang mamagpapa. Sakit sa dungga ng sige nilang syakit. Dili pa igo nga magdinapatay pa sila. Anong ingon ana man sila, Eva? Himabay magod kayo ang akong amahan. Sakit sa lay kapit. Dili sad ba
lalim sa side ni Mama Rose na ako na. Mo ba day? Ako'y naluoy ni Mama Troy. Kung ingon anang tanang mga banan, may nalang patyon, aron ka usara. Eva, kuyawasan ni mo. Kuyaw bitaw ko. Basta laki. Basta ingnon anaon ko sa mamahimo na kong bana, Uy. Di gyud mi magdugay. Magbuwag yun mi dayon, kay patyon man ako siya. Bahalag mapriso ko. Ay, may pastroy, nakatuog na. Ako, wa pa gyud batiag duka. Nabaguhan siguro ko nga dili among bayang ako gitaan. Gigakos ko na, Troy. I love you. I love you, Eva. Troy. Eva. Troy. Troy, gidaman ka. Wa ko naman na. Wa, Eva. Wa. Eva. Troy. Troy, kasi kang magpas ko. Eva. Troy. Troy. Mama Rose? Ma? Ay, anak. Anak, salamat ka di balik ka din sa ato, Eva. Kimingaw na ko di mo na. Si Mama. Tulog ka adlaw gani kong nawa din sa ato, gimingaw na ka. Kamus Papa? Mao ba lang gihapon? Magsigi gihapon mo kaaway. Sige pa gihapon. Oh, Ay, wa ka makabantayan ng mata sa imong ingahan. Ma? Sukli na gunas Papa? Aron di na mag-anan og panapat nimo. Ako gani maglagot anak niya. buhaton niya, ha? Oh. Eva. Ako'y mo patay nimong amahan na ka. Hoy! Ha! Yatis ra. Anak lang di kang buanga ka, ha? Wag yun may swerte. Mga anak mig amahan nga way ayo. Ha? Wilson! Ha? Naman! Dapat ka dako. Ah! Wilson! Ingon ana man yun ang amahan kung magbisyo. Yan lang mo dapat yung mga anak. Tinawa ko ang taon ninyo, oy! Ikaw! Kung di makahimo si Mama Rose, inidihan ni mo. Ako'y mubuhat ini. Eva, ayaw! Ayaw, di mo siya kamahan, Eva! Buang kang anak ka! Mupatay ka kamahan! Balik diri! Balik diri kay dili ko magpanuko sa pagpatay ni mo. Buang kang pagkaamahan. Eva, anak, magsulti ra ko ta. Ma, unsa man na? Idako ba ng imong tiyan? Unsa man, mabdos ka? Mabdos ko, ma. Unsa? Kinsa ba'y amahan? Paatubangan namong papa nimo, ha? Di na kinahanglan. Misibat na ang buang amahan ning akong gimabdos, ma. Dahil naibaw siya nga nasudlan ko. Dong? Nga na nagilakman ka? Nangayo na kay kong kwartag mo, Mama Wilson. Gikusin ako sa iyong gabit. Unsa? Gawas! Kabit ka lang sa akong amahan! Wa kay katungod nga mukusi sa akong manghod! Gawas! So? Nga may kabit ko sa imong amahan. Unsay problema? Ha? Wa kay katungod nga mupahilak sa akong manghod! Agday, Wilson lang! Tabangin Isog ko ka! lang! Isog ka! Karon, sige, sige! Sige, isog ka! Kaso! Wilson lang! Kinabangan huwag na agay! Agay! Mga anak, Eva, Dodong, dali na mo. Mga una ta. Wilson, salamat kaayo ha nga gituman nimong imong gisaad namo nga magbinuutan ka na gyud. Nagbasol na ko, Ros. Dakong sayop ang akong pagpasakit ninyong akong pamilya. Kalibo! Ti! Oh, Uy, ano nga ron si Dodong? Oy! Tingnan ko! Bata! Nanganak na si Eva! Kaluoy sa akong apo nga way amahan. ay miresulta ng imong pagkahimabahay, Wilson. Tanawa na paangkan ang atong anak. Ikaw pala gani kabuan ng anak ni Eva. Nga na si Tismis nga mabdos na po kuno siya. Ha? Unsa? Unsa?
Uy, di na nako anak, oy. Aris, Ako mahinoy pangkuno ni mong duna mo kay daghang uyaw, ba? Agay. Ay, sakit ato. Angelo? Angela? Dali na mo mga anak, manimba na ta. Yay! Nakauna ko! Ako nakauna! Ako'y nakauna, no! Ako'y! Bisag kinsa pa'y makauna og duol nako. Basta love kayo mo nako mga anak. Angelo, Angela. Love you, Mama! Ay, tala mo mga apo ko, oy. Ano di ta malit sa pagsimba? Hey, Rose! Nag-uusap pa man ka diha. Dali na, ay pagwapag maayo diha. Ready na mi, oy. Pa, daghang salamat sa tanan-tanan gid ha. Ay, salamat usab sa inyong pagdawat na ako, Iba. Ay, anak Papa ko. Wilson. Pa. Nagkauli ang maayo na mong kabubuto ni Papa Wilson. Huwag na siya magbisyo. Nalipay ini si Mama Rose. Kuha ko mapaangkil kaduha, huwag mag-usab ang akong amahan. Mao katong kasama ang kaagi ni Eva, dinining tulumanon. What's the style? Kaduha na pa ang style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.